Gipailam sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang Talakag Bukidnon. Atong sayron ang detalye ni ini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, gipailawom sa MECQ ang Talakag Bukidnon human nga nakatala kini sa labing unang COVID-19 Delta variant case samtang ang duha ka mga close contacts sa Delta variant patient sa Hingoog City nagpositibo pag-usab sa COVID-19. Gibutyag sa Department of Health nga nakatala na sabog laing Delta variant COVID-19 case ang Northern Mindanao ug kini nasayrang taga-Talakag sa Bukidnon. Usa ka OFW nga gikan sa Kuwait. Gi-isolate na kini karon sa DOH Isolation Facility sa Cagayan de Oro uban ang pamilya ni ini. Tungod ni ini, nagpahigayon ang DOH Region 10 ug Provincial Government sa Bukidnon og emergency meeting aron hisgutan ang mong sitwasyon. Busa na desisyonan sa Provincial IATF ibutang sa MECQ status ang Talakag sugod karong adlaw aron mapugnan ang pagkuyanap sa mong sakit. Gipahugtan na sa Talakag Municipal Police ang pagbantay sa mga quarantine entry checkpoint sa lungsod. Tanan dili essential ang tuyo sa lugar, dili natugutan nga makasulod. Muna kung unsa ka hasol ang Cagayan de Oro diya sa mga quarantine control ko, expected po dire pag musulod sila sa Talakag, di gud sila kasulod ug dire ug walay klarong rason nga nung musulod sila sa Bukidnon, sir. Samtang sa Hingoog City, Misamis Oriental, gikumpirma ni Mayor Eric Cañosa nga atol sa reswabbing nagpositibo pagbalik sa COVID-19 ang duha ka mga close family contacts sa Delta variant patients sa syudad. Hinoon, taas na ilang cycle threshold o CT value. Busa, posible na silang makonsidera nga recovered. Tarang second generation workplace contact sub sa Delta variant patient nagnegatibo sa COVID-19. From yesterday po, we have 20. So sa ngayon po, may additional na 5 but these are locally stranded individuals from Cebu and Iloilo. Yes, it is not considered because it is not a... we don't know yet kung anong variant po ito, but it is not considered as a local transmission. Sanglit na ka-ECQ ang syudad, masugot ang pagpatuman sa health protocols o ginasuta gayod kung essential ba ang lakaw sa mga individual. Gawas sa Talakag ang Valencia City sa Bukidnon nakatala sa labing unang alpha variant case. Busa ang panawagan sa otoridad labi na sa mga lumulupyo sa probinsya sa Bukidnon na kung mamahimo magpabilin sa ilang balay kung dili importante ang ilahang lakaw. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez.